Alas, Kuya Desir bay. Yung sa 50% na ang bahin karon. Ay, turan. Motor. Nagiinom na dyan dito niyang bahin na ako karon bay. Ah, wato'y ayo. Ay, salamat. Itagaan dito ni Mama 200. Nandito dito ni karon. Okay, nabi palabas sa view ka. Tara, Lutan. Tara. Una ka ito bangko. Grabe eh, wa mo siya magpasakay, oy. Kaya inawag ko sakay pero mahal palaging pa ngayon. Gani na. Tama. Bay. Doy. Uy, unsa man niya? Tay, baka. Ang si trip niyo mo dre. Mas ko dapat no, kay wa ko'y kwarta. Tama kayo mas ko kay mangita og kwarta po dron kay. Basta nakoy la agron. Sama, tamay ka sa ko. Pagwag props nimo. Sige, diara o. Right na. Tara. Iya raman ta diri adoy. Asa man ka maskuan ron? Turo o, kay na panglaag porma. Ha? Oo, kay kwartahan na. Nakapanlag porma. Kwartahan nga na. Kwartahan, oy. Porma. Nakapanlag porma. Pwede ka ba? Tara! Kaya jud eh, makalaay. Gusto na naman, huli na raw. Kung nagdaan, thank you. Thank you ba? Thank you. Ang babait ninyo, thank you. Na, mas kuwan to bay. Saya tayo to na eh. Ikaw, nagdala biyag. Ang langog ba to? Panlaag na to. Sige lang, at least dito madunggaban. Itaw. Hatag na na to na eh. Sige, para manguli na lang ta. O manjak ko ay pasakay sa ato ah. Bugay, pura na yoy. Basta mo takas na ba? Kana, matakas na. Alay, kumula ka lagi. Ako'y wala na mga hotdog. Lagi na sila lagi. Basta pag budagan gani, hindi makaya sa sundang na to. Matuwa. Sige, batuan din ako. Ano, pero dang, ubahin na lagi. 50% ka. Sige, Kaya budagan na dito. dugay kayo kayo. Sabot to man, budagan din. Budagan lagi aron. Tamas ko po. Mas ka po. Tamas ko po. Run. Ang bito. Hatok lagi sila yun. Ha? Hatok sila. Madlok na. Namaskor. Manda, nung madlok man sila. Nung Ano? niloy. Pinam din na. 100. Oh. 100. Di ako naghuitan na. Ang bahay ni mo, inya na kay ato ni ibunon. Oh. Malagi mo lagi. Uwas ka na sa tao niya. Pag kumana ni. Tagtao dron kay katong mga body na to dito mga bata dito inya ba. Namo to yung mga input og sugod ako daan sila kung kinsay na nakadaog og mga pambasabong ba. Oh. Yung atong tradition nato karon, dilap mas ko ba. Ah, mali sila ta ba. Andar pura ay. Panawag pod na. Padulong na ta. Oh. O part. O gani no kay dugi pa nandar ang motor. O padulong lay ko dia lagi. O dito ay Ministro Bar no sa Capitol. O lagi. Ana nako panduin ako. Sige. Alas, Kuya Desir bay. Yung sa 50% na ang bahin karon. Ay, turan. Motor. Nagiinom na dyan dito niyang bahin na ako karon bay.